tag bayabas. Na dire sa do sa among balay oh. Daghan na siya hinog, wala ko kabantay. Tanawa ang bayabas, daghan kay hinog. Daghan na kay siya hinog guys oh. Wala na nga tagak na gali oh. May ikaw na ning bayabas. Hinog na. Tabang dahil siya. Mauding way nanguha kay tabang yang bunga. Ya. Dara. Hinog na kaya. Dagan kay sa bunga. Tabang. Ay bawa o dagko ang bunga. Daghan ako kay prutas guys, manang di kayo makaon ang bayabas ron kay. Dahan kay ni prutas diri na lansones. Marang mga pinya. Sudah hinog. Naka siya bunga. Ano nga mga bata niya nga daghan ng tang hinog. Ganyan nga, nangatagak na lang eh. Daghan ng bunga ah. Mga hinog. Play na nga oh. Okay na nga ng mga bata. Tama sa man siya. Ano ito? Ako lang po yung mukhaan. Ano? Ang mga kauban yung mukhaan bayabas. Nara ni doon sa among balay guys. Nara among balay. Kailangan punuan. Ako mga pato.